Sa mali. Hilit na ba kaning lugaran niya? Sarap ang balay, awa. Kuyawa ning lugar, uy. Mo kusog. Alungon. Kusog akong motor bay, naunsa ka ni bay? Ano yawa. Kuya, ura kaning lugar ra ba ning murag mo ning lugaran nga tong na ginaingon nila nga nay one down white lady. Ayo, kung daling balaya ni ba? Kung na makitahuan ni ba? Tingnan sa nakag ayubik, basta naikuan ba? Sa makatabang rin eh, mangulam kong tools. So, testing ka kung ayo ba? Kuyawan, balay mo mag-away ka po yung balaya ni. Pinagumpaan na ning lugar nga, takabalog. Kuyaw, manako na kaning lugaran eh. Ayun, ka na kung testing gari ba kay makapanghulam kong tools ba? Ayo! Ayo! Mura magulay tao ning balaya ni bay, guba-guba nang tilid ani bay. Wala mo rin tao ning balaya, wa may mutubag. Ulan-ulan na ra ba yung madlo ko ra ba ko diri bay. Nari ulan-ulan ya, wala lagi tron. Wa di tao gid, wa tay kaon man og puls. Kanang ini nang balay diri kanang mangulam unta kog tools kinagumaan kog motor. Wala na ba kay tools doon? Kanang nalag kalit lagi abot diha Sabi ko kung maabot, bukan ko sa bukid. kanang sorry gati kinagumaan diri sa inyong lugar te. Iya tamo nga layo kay Mumbalay, Mumbalay napad dupit sa may kawayan no. Ulan kayo. Tayo na paklita. Uy, kahadlok ba diriya? Niyog na kay diriya. Singiog nga. Ayag pa, alas 4 pagani. Wala eh, mga isi-isi diri nga mga... Ala gitaw di oh. Ito di magiging ni tiba. Uy, mahanok lagi ko. Uy, lost ha? Ulan. Dili sa ta. Tanaon na to ng tao. Gusto niya rin siya risa da. Wala ba? Umbot lang. Nang lawot, magani. Kita Ay, na ay. Buti kasi noong ay. nag-shooting ko na sila. Pero stick layo mo kaya ang uli ante niya. Gabiin na kaya sa unang ante, basta diyan na bugo mag ante ba. Yabag. Picture eh. Mura, mag may selfie. Kailan na isa? Dito na. Dito mo Mumbalay na bumanggod. Yo, isa man niya. Gaya rin, ba na diri abi ka mahadlok ayo. Hadlok kayo, drawing na may hadlok di agad. Pero ang tao, saan siya ba? Lipi kita kayo. Sige, lapas mo na. Nakaka. Gapanindag na kamalibot. Mangilaw rato siya, mangilaw ka. Ano ba? Kabusing na buwang na, report na lang sa barangay. Diyan na to, kaya ito trending mo. Sige, hindi. Alam, mabayis ka siya ba? Musikat na. Sa ulan uy. Tignan ang sugas dalig uy. Gaya ang sa ante, tignan kayo. Timplahan ko kape. Balaya ni nga haunted house kayo. Tignan din tayo. Saan ko yun doon? Tingnan man. Run. Pastilan. So weird. Kayo na pero laban lang. Laban lang, shoutout na yan. bugas na rin guys. So, shoutout kay Kimberly, Nagon, and Itan. Tagon. Shot guys. So, muna yung mga... Everyone. Keep so Shoutout, Mami Dal. Paulan, good may no kay. Kuan man good too. Sama kami naman raw. Keep watching sa among vids. Sa support, thank you. Bye-bye. Ali Joshua.